Parehong mamahimong mapahigayon ang Sinulog Grand Parade sa South Road Properties ug sa Cebu City Sports Center apan irekomendar ni Acting Mayor Raymond Garcia nga himuon ang Sinulog sa Cebu City Sports Center. Anong report ni Femari Dumabo. Gisusi ni Acting Mayor Raymond Garcia o nila ni Konsehal Philip Zafra o Jerry Guardo ang Cebu South Road Properties o Cebu City Sports Center. Ang duha ka lugar nga mo'y gipilian din ipahigayon ang Sinulog Grand Parade sunod tuig. Uban sa misusi ang mga representante sa Cebu City Police Office ug sa Sinulog Foundation. Unang gisusi ang South Road Properties. Gisunod pagsusi ang Cebu City Sports Center. Ilang gisusi ang kaandam sa duha ka mga venue ug ang aspeto sa seguridad ug ang kaayuhan sa mga musalmot ug sa mga musaksi. Gisubay usab nila ang pipila ka dapit nga nagpadayon ang BRT project diha sa Jones Avenue. Usa na giingon ni Mayor Mike namo to look at the different options sa atong Sinulog Grand Parade Mardi Gras. So we were there earlier sa SRP atong gi-assess unya karon ato sa ning gitan-aw if feasible basad ang sa Abiliana. Are both feasible. No, so magpahimo lamin nila og comparative data as to what are the pros and cons if we use option A or if we use option B, no? Sa inisyal nga rekomendasyon base sa gihimong inspeksyon matud sa Acting Mayor nga mas maayo nga ibalik ang Sinulog Grand Parade sa Cebu City Sports Center. For me, it's the most practical. Kay nana ang bleachers, nana ang oval, dako na nga area. And I think also it's the least expensive. Because hinumdumi nga dito sa SRP we still have to asphalt pila ka kilometro. That will cost us a few hundreds of millions, no? Hinuon paabuton pa una ang pagbalik ni Cebu City Mayor Mike Rama nga mo'y mupagawa sa final decision. Obanik Leofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.